Ayan, maayong hapon. Welcome to my channel. Ayan, may hapon sir. Hapon sir. Unsa ka na itong gipamati? Sakit na dito sa likod. Sakit ang likod. Unsa pa? Dito abaga. Napo bagang sahay. Unsa pa gyud? Mga sahay-sahay. Kanang murag bugat pamina ba? Murag bugat, sugod-sugod nang murag bugat siya. Hawi ka sila. Haway pod. Di ka nagkapasag udto hapon gabi? Bi'i Imasa ra, hapon masa, tigo. bi'i. Imasa ra. Masa usay. Kunas kay abog. Hindi sa gawas bitaw ana. Kanang magbasa ta sir, katatanan, aba kay mga kaparentihan o akong pamilya, hinahinay yung tag-undang anang magbasa, imasa hapbat tigo. Di mo, wala lagi natin yun. Sino na sa'yo? Wala lagi namang di. Anak na siya kay mapasma mo gud atong lawas ana niya. Mali tawag pasmo sa kusog. Ngayon na lang yung tag-undang kay mabatag man ako, di ko na siya pwede na kay paninglan yung madugay anak. No? So, wala na lang yung pamati. Kani sir ba? Mm. Murot na siya. Ay, pangusog man eh. Ha? Bugat na siya. Pangusog ni siya. Kuha na siya mura, pagtakuan ka ng murag, pang robog sa balot, ba? Parya ng balot. Yung puti. Kung anak, extra ni siya nga, extra ni siya nga. Mura sa bukog, pero katong humok bitaw. Oh, bukog, katong ka ng murag na yung manggawas. Oo. Murag anak sa sampul. Ano sa sakit? Dili man sa sakit, mura sa kuan. Murag kuan ba? Lusay adi. Anang, dili pa na sa lusay. Lusay. Dili na sa lusay. Ang lusay, dili dapita. Dire, anak na siya. Sige, so, wala na lagi pamati. Ano man? Okay na, ang tiil, anak. Wala man. Wala pamoy-poy pangalay, banod, wala. Wala. Sige. So, ayan guys, buhangin no? Parehagya pa. Parehagya. Hindangan mo ah. Ha? Hindangan, buhangin. Buhangin ang yapon ha. Sige, ayan. So, shout out sa taga Indangan, Buhangin, Davao City. Ayan guys, so shout out sa taga Indangan, Buhangin, Davao City na kumusta na mo diha? No, nasi Sir Dre atong tabangan no. Sa iyang ginagmay nga mga panuhot no. Niaksyon na pud bugat ang iyang kalawasan, sakit ang hawak abaga niya, murag laylay na pud usahay no. So tabangan na to, inubanan po sa pag-ampo sa Ginoo kay di man makaya kung kita-kita ra gyud no, kinahanglan gyud nato og pagpatabang gyud ta. No, of course ako ang mga viewers, ako mga subscribers sa nagatan-aw sa kuha, sa akong mga suki diha, kumusta na mo diha? Shout out sa iyong tanan diha uban sa inyong pamilya. God bless sa inyo ha. No, ang mga bawal ha ay mo kalimot ato mga ug si tatay pa. Borot na mapod, no? So, pero kabalo po siya ako sa iyo, anak ko gilitok. So, anak ra gyud no? So, daghan jud siyang bawal, no? Pero, ano maganda, kinahanglan jud nga ingat jud tayo, disiplina jud sa atong kagalingon. Labi nag-video taas sa pud atong edad, di na jud ka pwede pataka, no? So, of course, mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Thank you so much. Special mention, shout out India, shout out Indonesia, shout out po sa United States. Thank you so much for watching my YouTube channel. Hello sa inyo ha. No, and of course, ang Pilipinas, number 1. Maraming salamat buong Pilipinas. Lahat ng Pilipino na nanood sa akin. Maraming salamat. Salamat kayo ha sa iyong pagtanaw. So maghilot ako guys. Kaya manguli pa ni sila og Buhangin. Ayan, so shout out sa taga Buhangin, Davao City. Maghilot na ta guys. Masa talas mahilot sa? Pero? Jay na sir eh. Saka taga ng saray. Ito. Pena ka. Pero sa ko gamay. Ito. Okay na ka na?
Sugod na ginong pas mo. Mana yung nungdan nga nung na-paralyze. Paralyze, walay kusog na. Ngay na stroke. Paralyze, wala na yung pay na. Gusto mangusog. Pero ang lawas, way kaya na, way kayang tigil. Kumo. Dikit-dikit ah. Sir. Ito ko yan. Mo dahil sakit o tikot. Nara gani pahilot mo na. Gani. Ako tayo mo kitudlo ba? Gani. Paramdam na din ni kamay. Oh, bakit na sila?
Oh. Alas 10, sir. Nasa gilot, Rod. Nasa gilot. Wag kay alas 10. Nana mo dire. Sige, sir. Kira sir. Nagaji. Listan mo ka. Ano lagi sa balik itong Davao pa? Balik itong Davao. Kasi una nila. Davao. Davao? Puto-puto mo na ako tayo. Tutok din. Gusto mo ito pag-home service? Davao? Abaw, ayaw lang lagi mo. Kaya mahal lagi kayo. Pilag yun. Mahal man good kay gasolina lang mo daan. Wala na eh. Masulan siguro ba no? Sila dito mag-alsa mo. Alsa, hindi mo good kalakaw sa naman. Natangkad rin din kayo. Lapas ang katre. Asan dito wala? Ang basketball player, yung pagka mag-basketball, maligo. Oo. Hindi ka gobay na slide sa swimming pool. Awa na kalakaw. Ano no? Dikil. Slide lang. Hubog yun siya. Nakainom na daw. Ang oras mo na nakainom, hubog. Ang sige, dili magkakahubog, nakainom na lang. Tadi itong depresyon o 2.5. Yung istalibo. Service 1.5. Dahil pagdabaw. Mandakpan na yun. Ang tanang asa di Davao. Gusto mo yung sa amigas din yung sipula. Ako ba tayo lang pala, almendras dati to? Ang hangin mo layo. Ayaw buhangin. Ako ang dila Boulevard. Iya daw dati Boulevard. Yung service sa masir. Wala ko ito. Anak ko, nakakilag ko. This morning snack, double tried lunch. Lagi uang mo. Kanti mo may Finish it now. Except for lunch. That was wrong. And for the record, this place Ma'am, ano ba eh? every day here. Istoryahan eh. Hello, dito. Kapanta. Tuloy ito buot ba? Tadi memang ganyan. Ano nalupit na ni Bini. Karbutan mo. 2 days na lamang school naman. Yay. Dahil mga layas ko mga galing. 8 PM na. Jangan kamu nagarilyo siya. Sir. Huwag ka manigarilyo. Ano liman? Inom. Ano po? Mayo. Dapas mo juga siya. Raw. Gaspang kayo. May na din. Ano? Nang, anong dili Ako na siya nga pag- gibasa sa mo. mga katong Oh, grade 1, bata, grade 5, hindi ang maging may klak-klak. Ano siya gaspang?
Di ba mag-inuwi ko na sana itong grade 1 to grade 2? Masay, maligo na lang. Kaya basa naman. Gabi naman yung suuro. Pagkaligo po talamig kayo na, tulis ko. Marait mong kot ng grade 1, be. Nga. Spell accident. Is O double R-Y. Wala mo na sa accident. Sorry, hindi ko kabalo. Esmond. Sorry, galit. Dito mo kakisda na yung desar. Paon nila. Bit gamay. Demon, sudler ko nagtubig, Demon. Hindi mo sulod, Demon ba? Ah. Sudli ni duha. Ako ng duhaman. Isa lang good. Please, baliw. Ay mo sulod. Atagi dito piso. Atagi dito piso no.